Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Nato, ana, nag-uwan na gyud. Jeff, kupti si Negro kay ako'y kuputi Amara. Dali, managan ta kay mabasa tayo ni Juan na, oh. Dagko na ba kay patak? Negro, dali! Sino? Daga, Negro! Pas! Ay! Niyan siya yung kusog na uwan. Dagkuhan siya pambaha sa sapa. Ay, di ko kakwalta ini dati. Wanuan mo magpatambal. Ay, pastilan. Sige raman ni Bagyo. Ngano man eh. Mupauli na ko, Dong. Nakasod naman sa ilang room si Amara o Negro. Ikaw soda sa dito ka. Okay na ka nga marang usa nga mo ulit eh. Okay ra, ikabalakan ako. Sige na, soda sa inyong room. Pati mo na. Magamping dia. Oo, Dong. Salamat. Doon na si Jeff. Huwag na ako nga mahina ng umana. Una ko mapauli. Mayon tag, wa mapti sa uwan sila si Jeff. Amara, ingod mo ang sab si Nigo. Ingod mo usab si Mona. Yan ang hatod pagyot sa iyang anak sa eskwelahan. Oh, medyo kusog yan ibagyo hara. Mao ka niya ang gibalita sa radyo nga ilang giingon nga the big one. Isus Ginoo. Ginoo ko inta. Ayaw itugot kung mahitabot ka na. Waluoy ka na mo, Ginoo. Class, why mamauli ha kung nilimuto ang wag gininguan na until sa atong pagpamuhi kay why ulang-utang yung tao gininguan na. Bagyo man yun. Sige lang bagyo. Ay Negro, ang ginayahan na nagbuot aning uwan na. Asa ka kinayahan? Class! Oh, ano nga tawa man mo? Ayaw mo pa nga tawa, oy mga classmates! Huwag mo mahadlo kung mabala kayo ng kusog kayong uwan. Kusog magigayong hangin. Ganahan mo magbagyo. Kung panubag mo ay. Listen! Kung mauna, ayaw mo mga tawa. Ha? Eh, ako sir! Ako! Nan ko bagyo! Yun na, Negro. Nan, nindota ng bagyo Hoy, alimot! Ay, Diyos ko, Lord ni mo, Negro. Ay, nagpasalamat po ko nga nag-uwan. Aron sa ingon, magkainom og tubig nga akong mga tanong. Pero, nasubraan man noon. Ay, ang akong mga saging nga nangapukling sa kakusog sa hangin. Pagkaanod ko ang baya, uy. May mga bunga na rabaunta. Mamatiw takong balita sa radyo kung unsay kalambuan ining bagyo. Pero nahutdan siya kong batire. Papadamian! Uy, si Mona. Anong isungasong man siyang pauli nga kusog man ang uwan ug hangin. Sugaton ka siya. Sugaton ako kay siyang bakog. Maluparan siyang sin nga ng lupad. Usaon na lang. Mona! Hunong sa diha! Pasalipod lang sa ha! Sugaton ti ka! Oh, tuwara. May kayo nagpasalipod na si Mona. Magbutas ko kahit nagbahas agyanan. Niyara kong butas. Hay namang usaan eh. Niyara des ilahom. Mugawas na ko din sa mong bahay. Mona! Watay ko diha! Kuhaon ko ikaw! Oh, kinuko! May mga minupad kasin! Mona! Ayaw yun pagawas diha, ha? Naanak ko, anak! Oh, Sin! Napadpad pa yung una ko!
Salamat si Ginoo. Huwag daw may gusasin si Papa Damian. Dali siya nakahigda sa yuta. Molo! Ayaw sa pagbangon pa! Higda lang sa sayuta! Unsa ka nang gitanaw mo sa monitoring screen, Adonis? May bagyo ama sa dapit sa kong anak. Uy, kusog man bagyo ha. Kusog bitaw, ama? Unya, kumusta man ang inahan o ganak? Si Amara ama, naapasod sa iyang room sa eskwelahan. Samtang si Muna naana doon sa iyang bahay. Pero nitago pa. Samtang ang iyang amahan kay nagpabilin pang naghigda sa yuta. Uy, ang kanang lalaki mo baka na ang amahan ni Muna? Oh, siya si Papa Damian, ama. Obserbahe lang una ang ilang kahimtang, Adonis. Mao gani nga nagsige kog tan-aw sa monitor, ama. Kay kung makinaunsa, adtuon ko ang akong anak sa eskwelahan aron na akong luwason. Mandoy ang mga abyan ni Amara. Sila'y padtuwa sa maong dapit. Sultihin na yun sila si Pulong, si Basti, o si Rodante nga ilang bantayan ng akong apo. Matuman, mahal kong amahang aharin. Ala, uy, na sa mga tao ni Bagyo ha, uy. Wala si planong mundang. Gawas naman sa Mara, sir. Ala, uy, na sa kanang negro. Gawas. Huwag ka ba tiyan nagkadlok sa kakusog sa uwan o hangin? Isong ko. Huwag kumadlo ko eh. Parang hangin o buwan. Mara, dali na. Ang gawas nita sa room. Arang nga makaulin nita sa inyo na. Negro, tabilin lang sa tadi ni susod sa tong room. Unya na lang tamong kawas. Kung okay na ta nga paggawas to ni sir. Kana, wala sakto, Amara. Kapuyan ay. La ay din sa classroom ay. What challenge? Haji ni negro ha, uy. Gusto di kang challenge? Ha? Dali. Dool din negro. Ha? Dool din, kaya doon ako'y papirmahan ni mo. Saan sir? Saan? Nindot ang kanahan, uy. Niduol yun. Doon. Ka. Saan mo papirmahan ako, sir? Hindi ko yung principal kaya mo pirma. Ikaw, negro ha? Ambot lang yun ni mo. Wait. Yan tasod sa room ni Amara. Lara si Amara. Utang ko siya kay nagpuyo ra. Wait. Ngano ka, Rodante? Sige magkag simot-simot. Kabantay mo. Saan siya, Rodante? Dulayan tayo pa ako. Wait. Unsang bawa ba? Sinutan ninyo ang palibot sa classroom. Oh, mana. Ha, basta ka negro ha? Una ka mo pirmaan ni. Saan na, sir? Weaver. Paminaw, kay basahan ta ka. Saan, sir? Kaya na. Paghuwat. Duklod magruha na. Naimbir na jod kunin mo ha. Bantaling yung ka. Saan nambir na? Huwag kibog sa naimbir na. Sige, tabi dugay sahon. Basta Paminaw. Minong. Ako, si Negro, mupirma sa Weaver, nga ako mo'y gusto nga mugawa sa room kay White Challenge. Muuli na ko. Ayaw og basula si Sir kay ako raning gusto. O, sa man, kasabot na ka, Negro. Ha? Kung kasabot ka, lapirmahi na yun ng Weaver. Maro man, sir. Baro ko? Para na natunduhan, Negro. Imo ko kabuang? O, sa naman, mo pirma dayon ka. Saman, pirma dayon na, dukaya, oy. Wait. Nakatimahon ako. Nakapaingon dito sa dapit sa lamisa sa teacher ni Amara. Lato pa. Ang teacher ni Amara ang lain nagbaho. Dili ang teacher. Kundi ka ng batang ito. Wait. Takto ka, Rodante. Right yung kami sa kunsaon. Si Negro ang lain nagbaho. Daan paligid ko. Siya ang akong natimuan katong ni Dool siya kang Amara dito sa may tambis. Dool na to siya. Atong alirungan. Berapa robot? Cari mo. Makatilaw na itong Negro. Wait.
wait. Siya ang dugay na natong gipangita. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!